Nari ko uban si nanay. Ito yung pangalan mo na Atilia. Ha? Atilia. Atilia. Pila edad? Betinda. Si Sinta. Nakita na ako siya dito na naigon siya nun. Meron na dungan meron kaon ako kung di pa ka si nanay ko init iyo pa paniud doon. Ay sanay. Nami dire ron ka ba nila ni boss di ay. Karang ako lang ipakaon sa kay para kusgan mo Tango kanang gitara. gitara. Nya unsay mga kanta nimo nay? Kanang rin mo kanta niya. Kanina mo kanta dili ka mo kanta. Ha? Dili na. Dili na kuno siya mo kanta mga lodi no. Kana ya, mga lodi kaon sabi ya. Diba sige kaon dito dai, may ngunto dai. Dito din ako siya nakitaan mga lodi no. Naigon ni sinanay dato mga lodi ba. Dito siya na naigon. Nya nakitaan ako siya kay dire ko nilang ma'am mo kaon ta. Nya nakitaan ako siya mo to tuyok na ko siya. Akong gi lipot para akong agdahon og kaon mo to nangaon may dire sa tindahan nila nanay dire sa nanay no. Mo ni si nanay day ako uban karon pero manami og kaon. Yan akong amigo day nagputi. Si nanay manaigon pa ni siya karon. Ligo na nanay no, busog na kayo. Kusog na mo kusko sa gitara no. Nya ang gitara kusog na sa mo kanta. Mutigo gusto may daigo nimo nanay. Ari pa dungga ko no tag sa daigo nimo. Nilanggo. Pila edad ni mo ron nanay? Si Tinta. Sa Sinta. Balik na nanay. Sayawan ko no sa akong amigo. Di ba? Makita niyo mga lodi no, kusog kayo mo kusko si nanay na. Loy taon kayo, wala na din siya bana no, kaya ang bana sa unang may uban-uban niya, may tigkuskus, namatay na in taon no niya. Ang iyang mga anak sa patay na sa kuno, nauna pa niya no. Wala si nanay karon, naningkamot nga manaygon para magabuhi sa iyang kagalingon. Una nga gisabihan to siya ga pagkaon na to nya to sa tagaan siya karon gamay nga pahalipay para magapalit siya bugas ikauli niya padulong. Karon kay nahuman naman og kaon na tong amigo musayaw na kuno siya wait tugtog ni nanay kuno humana ni may og kaon day ya karon kay mo exit na sa day mino ni nanay kay para makadagan pa si nanay og kanang daigunadan para daghan pa siya og makita no araw ikauli niya happy na iyang paguli pa do sa ilaha taga barangay Lutupan din ni si nanay day nakita na ko diri sa atubangan sa Grand Pool ora nagdungan mi og kaon. Mana yung amigo day? Yan, sila si ano sa Luyo. Okay, salamat mga lodi. Mayong punto sa inyo narito sa Barangay Putat karong lodi no. Makita niyo yung view sa dagat nila diri. Sunset nila. Hello mga lodi, may hapon sa inyo no. Nataron diri sa Barangay Putat day mga lodi no. Daplin sa dagat mga lodi. Ato day special mention day shout out day nato si Albert Radana day no from Toledo day siya ganina. Nasabay na ko ganina sa
kaon sad. Og sa kuan day sa tagiya po day ganina sa tindahan no magikan ana mo salamat day sa pag-entertain namo karong day. Shout out day tani Hana Bacos no nga nag-birthday karon. Happy birthday day. Ug sa among kaubanan sa opisina labi na ni Tonyo Opos from Tuburan.